kailangan di ta mo layo sa source, no? Dili ta magpalayo kinsay source di ay nato. Dapat dili nato layuan ang Ginoo. God is the source of everything. So dili nato layuan ang Ginoo, no? Source sa tanan, source sa strength, source sa love, source sa peace. Everything that you need. Si God ra jud ang maka-fulfill ana sa imuhang kasing-kasing o gunahuna. Ang Ginoo ra jud. So dili nato layuan ang atong amahan nga naghatag og kalinaw, gugma, grasya, protection. Dili nato layuan ang atong amahan kay milagroso siya, mahimo niya ang tanan para sa iyang mga anak. So dili ta mo layo. Usahay ang makapalayo sa mga tao sa Ginoo ang problema. 'Di ba? Makapalayo ang problema kay tungod, for example karon okay ilang life, okay ilang kinabuhi, walay problema, so nidot-dot sila maayo sa Ginoo. Pero katong naanay problema, nawala na sila sa Ginoo kay tungod sa ilang hunahuna nga murag ipasagdahan sila ni God, nga murag wala sila gihigugma sa Ginoo. Kailangan bisan unsa nga sitwasyon higugmaon nato ang Ginoo. Bisan unsa nga sitwasyon dili nato biyaan ang Ginoo. Kailangan higugmaon nato ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Dili pwede nga mahigugma lang ka kay God nga nindot imong kinabuhi. Kailangan bisan unsa nga sitwasyon ang imong agian, kamong duha gyud ang magkauban sa Ginoo.